Sa dakbayan sa Talisay, gisugdan na ang pagpanghatag sa mga forms alang sa mga makabenipisyo sa Social Amelioration Program. Samtang mayor sa dakbayan sa Talisay may pasabot kung unsa ra kadaghan ang makabenipisyo ni ini. Si Lian Sinkulan sa report. Sa Barangay Manipis sa Dakbayan, nagsugod na sila og hatag sa mga forms sa mga makabenipisyo unya sa Social Amelioration Program. Matod ni Kapitan Joselito Laurente, gi-house to house nila ang pagpanghatag sa mga form. Gidugang sa kapitan nga prioridad niini mao ang poorest of the poor sa barangay ug labing apektado karon sa COVID-19. Naaman ang namay representative ang DSWD, ma'am. Sila mo explicar sa katong dili makaabil. Samtang pagpasabot sa mayor sa Dakbayan nga may 29,529 ka mga pamilya ang makabenipisyo sa programa. Target unta sa Dakbayan ang kapin sa 36,000 ka mga pamilya diin gikuhaan kini sa mga 4-piece beneficiary ug sa UCT maong nahimok nga kapin sa 29,000. We were given to download 63,000 forms. A couple of days after, gitawag mi na 36,000 lang ang pwede na mo ma-distribute. Minus UCT, minus Pantawid, that's 29,000. Gipasalig usab sa mayor nga walay kawani og opisyal sa mga barangay nga malakip sa listahan. Maunang suhulan niya sulod sa 8 ka buwan mao ay iyang gahin alang sa mga kawani sa barangay. We follow the guidelines set by DSWD. Kita lang sa city ni add lang tag additional guidelines na no barangay personnel will be able to receive para ang mga tao will see that credible ni ang list na mahimo sa barangay. Uban ni Renate Quiñones, Lian Sinkulan, Balitang Bisda.